Maayong buntag kanatong tanan, mga igsuon. Good morning. Happy New Year to everyone. Wala lang damha, karon ang unang adlaw sa tuig 2026. Naanagyud ta sa year 2026, no? Happy New Year sa ato ang tanan. I hope that you had a blast sa year 2025. Usa siya katuig siguro nga ato ang nabatunan ang pagkamaayo sa Ginoo through the ups and downs of life, and now we are on the year 2026. Sa pagsugod sa tuig ato ang tun-an ang of course ang pulong sa Ginoo, ug nalipay ko nga nakabalik gyud mi gikan sa amoang pagpauli sa kabasalan ug ipil. We arrived 2 days ago, and pag-abot kagahapon trabaho dayon kay natay usa ka igsuon nga gikasal kagahapon, si Pastor Albert nga Mansegyaw, and I think almost all of the pastoral team are involved, no, sa buluhaton og sa pagpastigayon sa kaminyoon ni Pastor Albert, and I hope nga nahimo pud tang panalangin sa ilaha, no, sa pagsugod sa tuig. Ug karong kabuntagon, we will be talking about a very important nga topic. I titled the topic this morning as ang Bugtong Kausaban nga Labing Mahinungdanon. We will be looking into Acts chapter 9 verses 1 to 19. Mga Buhat, kapitulo 9, 1 hangtod sa 19. We will not be reading these verses kay taas-taas gyud siya, but we will go through it labi na sa paghisgot nato sa kinabuhi ni Saulo nga nahimong Pablo sa iyahang eksperyensya diha sa pag-encounter niya kang Ginoong Jesucristo. But to begin, let me give you a little background of the many nga mga New Year's resolution na usa ka website, a very kanang famous website when it comes to kana bitaw maghimog survey. And around the world, iyang gigather ang different nga mga New Year's resolution of about 30,000 people. I think the website is called YouGov. Ug mao kini ang top 6 or top 5 or top 6 nga New Year's resolution. Ug tan-aw ninyo kung naa ba diri ang inyuhang New Year's resolution. This is 2025 going into 2026. Number 1 gyud sa top New Year's resolution all over the world is to improve my physical health. Whether it's through diet or through exercise, mao kini ang number 1. Last year, 2024, according to YouGov, this is top 3. No, nagbaliktad ang top 1 ug top 3 last year. Karon nahimo na siyang top 1. Siguro to remove the excess sa mga litson, no, sa ato ang tiyan nga ato ang nagather sa Disyembre, mao nang daghan og nag-desire to improve their physical health. Ikaduha, to manage the money better, no, ang ako ang paggasto for the year 2026. Less na siguro ang mga loan diha, loan diri, loan, no, inana. To lessen our utang ug mabayran na gyud ang mga utang. Those mao na siya ang top 2 all over the world. Top 3 is to improve my mental health. No, unsa ka ni, no? Kining naa sa mga Gen X o uban pa, unsaon man pag-improve ang mental health, no? But for the newer generation, naa ni sila'y pamaagi og unsaon ni pag-improve ang mental health. Ang uban kay mo absent, ma'am, no? Mo-absent sa eskwela, ambot og maka-improve bagyud na sa mental health. Murag dili man siguro kay musamot og kadaot ang grado, musamot pod og ka problema ang mental health. But this is the top 3 sa ato ang panahon karon. Ikaupat is to spend more time with friends or with family. Very good nga unsa ni New Year's resolution. Top 5 is to travel more. Kining mga waisapi, mo ra gyud ni taman ra gyud tas New Year's resolution ani, no, to travel more, no, sa atong damgo siguro mag-travel more ta. Ug ang top 6 is to reduce screen time. Sada pod ni ba ganahan ko ani. I hope that this would be a more kanang mas taas pa no nga New Year's resolution. Hopefully this year kita pirmi tagalantaw sa atong mga kabatan-una, no, usay kita pod biya
Bantayan ako nga, oy pila naman day ko kauras kasi iglantaw sa akong cellphone ug sa akong tablet unya gasigitag panangil sa atong mga kabatanunan nga kusog kaayo mo cellphone utro po di ay ta no, to reduce screen time. So asa man diha imuha no, unsa man ang imuhang New Year's resolution for the year 2026. Siguro ang uban wala diri pero murag ako ani kay pareho pod kanang number 1 no nga kinahanglan gyud mo gamay ning ako ang sudlanan diri sa tiyan no nga hopefully it will become better this year no, through diet and exercise. But very interesting thing naay usa diri nga murag very important nga dapat nga New Year's resolution sa matag Kristohanon, pero it doesn't appear in the year 2025 nga survey, and it even did not appear in the year 2024 nga New Year's resolution. Mauna ang pag-grow spiritually, to improve my spiritual health. No? Which is supposedly dapat kita nga mga Kristohanon naagyud na sa ato ang number 1 nga New Year's resolution, bisan pa nga in the year 2024 you have been faithful siguro sa ato ang pag-ampo, pagbasa sa pulong sa Ginoo o pag-encounter sa Ginoo matag karon og unya. But this should be, as believers of the Lord Jesus Christ, our number 1 resolution of the new year. Kaya nga naman, I believe nga if our desire is to improve our spiritual health, and I will show you this morning nga kining tanan musaka pud ni. I believe that our desire to grow spiritually is the only change that matters every year. Kay kung mag-desire ta nga mas mulalom ang ato ang relasyon diha sa Ginoo, everything else will grow. Matud pa ni John F. Kennedy, the rising tides lifts up all boats. Kay kung naa ang ato ang desire, no, kunang mutaob ang ato ang spiritual health, tanan apektuhan will eventually be shaped by our spirituality. Whether it's how we look at our money, whether it's how we look at our bodies, whether it's how we spend time, build relationships with other people, if our spiritual health is, or our heart is right with the Lord, everything else will grow. Now this is what I want to share with you this morning. Ug mao pud ni ang gusto nako nga matag gikafer o hopefully with all prayers and ug ang kaluoy sa Ginoo nga matag magtotoo for the year 2026 will desire number 1 is ang atuang spiritual health ug ang atuang spiritual growth. Why? Because of course number 1, this is our eternal investment. No? Wala lang taga-invest in something temporal, but it is an eternal investment. And just what I have said, kung naatay spiritual growth every year nga magkapareho kita kang Ginoong Yesus, everything else, kining 6 and more, will also grow together with our faith in the Lord. Now, this is what we will be looking into sa Acts chapter 9. Gipakita kini sa kinabuhi ni Pablo. But just to give you an idea of what is going on in the book of Acts, before we jump into Acts chapter 9, during this time, ang simbahan, ang early church is gaining traction ug nagsugod na siya og kadaghan or ning buto na ang mga population of the people within the church, the early church during this time. Although during sa pagwali ni Pedro, daghan kayo linibo ang mga nakadungog sa pulong ug nidawat ug nabautismuhan, but it was during the time nga aduna nay mga paglutos ug persecution that the real kanang unsa ni ang kanang pagbuto sa population of the early church mao gayud ang usa sa mga dakong hinungdan niini. Sa Acts chapter 7, usa ni ana nga example kay si Esteban, ang pinakauna nga martir, which has caused the explosion of the church during that time, the growth of the early church, to a point nga ang usa ka church father, si Tertullian, famously described the Christian phenomenon of growth
through persecution, niingon siya nga ang the blood of the martyrs is the seed of the church. Gidungagan pagayud kini ni Augustine of Hippo, another church father, who said that the earth has been filled with the blood of the martyrs as with seed, and from that seed have sprung the crops of the church. Their tongues are silent, their deeds echo around the world. Unprecedented, grabe nga pagbuto or pagbuto sa growth all over the known world during that time, in the Roman world, from Europe to Asia Minor, dito sa Jerusalem, down to North Africa and other areas. Daghan ang mga Kristohanon, ug matod pa sa atong church fathers, it is because of the sacrifices of the martyrs and those who are faithful sa pagwali sa pulong sa Ginoo. However, although nagkadaghan ang mga Kristohanon, naapoy dakong problema nga na-encounter ang mga Christians during that time. And as expected, kay nga naman, kung daghan ang musulod sa imuhang grupo, nagyoy uban diha nga dili gyud tininuod ang klase sa spirituality, ang loyalty, ang faith in the Lord Jesus Christ. With progress comes adversities. Kabalutaan na. And the early Christians also experienced that. Ang usa sa pinakadako nga pagsulay nga giagian sa mga early Christian is the identification kung kinsa bagyod ang tinuod nga magtotoo. Kinsa bagyod ang tinuod among these people nga nagpabautismo, kinsa man gyud diha ang tinuod nga magtotoo. Among thousands who have seen the miracles, nagprofess sa ilahang faith ug nabaptize, who joined the fellowship, kinsa man diha. Because kung masayop ug identify ang mga church leaders during that time, it could also mean nga there will be another set of persecutions, kay baka espiya kato siya sa Roman Empire, or it could mean nga death of others, not just persecution but even death of people within the local church. Sa Acts chapter 8 records to us a man named Simon the magician, si Simon nga sa Lamangkero, nga nakakita sa milagro sa mga disciples. In fact, nagpabautismo siya, niuban siya, nikuyog siya sa mga apostoles. Ug sa panahon nga ang mga apostoles, si Pedro ug uban nga mga apostoles, naglay hands sa kadtong mga magtotoo nga nitdawat ug nagpabautismo, they were also baptized with the Holy Spirit, and he has seen the different miracles. Siguro kaayuhan sa panglawas, ni istorya ug mga pinulungan nga lahi sa ilang pinulungan, the gift of tongues, and other miraculous things nga nagakahitabo. Niingon si Simon nga sa Lamangkero, gusto po ko ana. Gusto po ko ana. Unya ang iyang pamaagi is iyang gibayran ang mga disipulo, Pedro, na ako'y kwarta, tagai bagod ko ana nga gahom, nga kung ako pod mo pandong sa usa ka tawo, siya pod aduna po'y milagro nga mahitabo sa iyang kinabuhi. And this is something that is dangerous tungod kay he is motivated by pride. Sa Lamangkero naman siya, sikat naman siya, gusto pagyud siya mo sikat. Tungod sa iyahang gahom nga makaplagan, pinaagi sa mga apostoles. Apan, Peter saw through his fake faith, ug niingon si Pedro kaniya, hinaot nga malaglag ka, uban sa imuhang kwarta, tungod kay naguna-una ka nga mapalit nimo og kwarta ang gasa sa Dios, wala kay labot o bahin sa mga gipahimo kanamo sa Dios, tungod kay ang imong kasing-kasing dili matarong sa iyang atubangan. I'd say this is a beautiful self-reflection question for the year 2026. Kumusta man ang atong kasing-kasing as we are facing the year 2026? Lingia ang imong abay ug pangutana, how is your heart? Kumusta imuhang kasing-kasing atubangan sa Ginoo? How is your heart? This is a great question. And how do we know that our hearts are right before Him as we begin this year 2026?
Adunay duha ka example si Lucas, no, sa tinuod nga klase sa pagtuo sa usa ka tawo nga naka-encounter kang Ginoong Jesucristo. Usa ni ana kay kadtong eunuch nga giwalihan ni Pedro. Right after this story, si Philip dili si Brother Philip Laho ha, but si Apostle Philip, he was there. Nakita niya ang usa ka eunuch, gi-explainan niya sa gospel. After ni ana, niingon ang eunuch, magpabautismo ko. Nagpabautismo ang eunuch, but unlike Simon the magician, the moment nga nawala si Philip, kining eunuch went on to preach the gospel. I know that it is not merely a preaching of the mouth, but the preaching of his life as well to didto sa areas ni Candace or in the North African nga area or continent. Ug mao kana ang kinabuhi nga giusub gayud sa Ginoo. But a more specific example was the life of Saul in Acts chapter 9. And this is something that is so amazing. Kay nga naman, sa Buhat 9:1 hangtod sa 2, sa laing bahin, nagpadayag pagayud ang pagpanghulga ni Saulo sa mga sumusunod sa Ginoong Hesus, nga patyon niya sila, miadto pa siya sa Pangulong Pari, aron mananghid, para pag-adto niya sa lugar sa Damasco, maoy iyang buhaton, iyang dakpon og pamatyon ang mga Kristohanon. It started during the time ni Stephen, na si Saulo nakita didtong dapita nga nagparticipate. Ug nagpadayon ni siya because of his zeal, because he was a Pharisee. Grabe ang iyang pagkarelihiyoso sa Judaismo, nga gusto niyang patyon a genocidal nga act against Christianity or sumusunod sa gitawag nga the way or ang dalan. Mauman kana ang tawag sa mga early church during that time, the way, pointing to sa Juan 14:6 nga si Jesus mao ang dalan, kamatuuran ug kinabuhi ug wala nay lain. He is the only way, the truth and the life. Gusto ni Saulo nga pamatyon kining tanan. In the English version, he is breathing a murderous threat. Gaginhawa tanan sa iyang mga unod kay gusto niyang i-focus into eradicating Christianity. And this is the kind of person that this man is. In verse 3, pagkahuman niya ug pagkadawat niya sa kaning blessing sa Pangulong Pari nga muadto na siya sa Damasco aron kastiguhon ang mga Kristohano on the way to Damascus, he encountered the Lord Jesus Christ. Pinaagi kini sa usa ka hayag kaayo nga light. He encountered the Lord Jesus Christ through a bright light on the way to Damascus. And very interesting, in the light, dili lang sa light, kundili naapoy tingog. Nahitabo nga natumba si Saulo sa yuta ug aduna siya'y tingog nga nadungog nga nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako. During this time, while Saul is probably on the ground, he was thinking, kinsa man to ako ang gilutos? Kinsa man to ang ako ang gilutos? But interestingly, ang tubag ni Saulo, nangutana siya, who are you? Unya gidungagan kini niya og pulong nga kuryo. Who are you? Is this you, Lord? Sa pagkadungog siguro niya niini, his mind being a Pharisee, a member of the religion of Judaism, it went to Exodus, the book of Exodus, where Moses encountered the burning bush. And it called also his name 2 times, Moses, Moses. Now, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? And he recognized that it is the Lord. Kuryo, it is the Lord. However, nitubag ang sa versikulo 5, no? Kinsa ka ba Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog miingon, wala gibadlong sa tingog nga oy dili ko Lord, kundili gidungagan niya og ngalan kung kinsa kini ang Lord. Ang tubag kay ako si Jesus nga imong
gilutos. Now, this time, it is not merely another kanang pagpamatuod nga si Ginoong Yesus ug si Yahweh is one. Wala man niya gibadlong because kabaluman ta nga in the Judaism nga relihiyon, very strict gayud sila nga usa lang gayud ang Dios. Niingon si Saulo nga, Lord, or kinsa man ka, Ginoo. And Jesus didn't say, dili man ako ang Ginoo, ang amahan man. But He acknowledged that and gave more specific identity to this Lord. Ug niingon si Jesus, ako, kini, si Jesus, nga imong gilutos. And more than just giving identity, makita nato kung unsa ang klase sa kasing-kasing ni Ginoong Jesus when He looks at the church. Kaya nga naman, niingon man si Jesus, nga the moment the church is persecuted, it is the same thing as you are persecuting the Lord Himself. So dili di ay kaning sayon-sayon lang ang ato ang identity as a church. Nga when we are persecuted, the Lord Himself feels our pain. To a point nga siguro with much pain, nadungog kini ni Saulo nga, why are you persecuting me? Because the Lord Jesus, being the head of the church and we are His body, He feels our pain. Every time we are persecuted by people around us, kung gibiay-biay ka tungod kay ikaw usa ka Kristohanon, kung gibiyaan ka sa imuhang pamilya o katong sa panahon nga reunion during the month of December, unya ikaw didto ra ka sa kilid kay dili man ka mabilong tungod kay ang imuhang mga paryente kay sige ra man og inom, sige ra man og bisyo, and you are persecuted because of your faith. Jesus feels your pain. Kasabot niya ang Ginoo sa ato ang gibati, and that's how much the Lord loves the church. And I pray that this is also the kind of perspective that we have sa church. Nga sama si Ginoong Jesus na higugma gayud sa simbahan, we also ought to love the church. Nga every time a brother is in pain, we feel the pain as well. Kung ang usa ka brother or a sister is in victory, we rejoice with them. Dili magsuya-suya. Sila ramay gipanalanginan ni mo, Lord, ako di ay. But we rejoice with those who rejoices, and we experience the pain of those who are experiencing the pain as well. Kay maumana ang gibati ni Ginoong Yesus kaniadto. Jesus loves the church. We ought to love the church as well. The voice said, tindog Saulo, adto ka sa Damasco, unya paghulat didto na ako'y ipabuhat nga misyon kanimo. He was blinded during this time, but Saul has never been clearer when it comes to his mission in life. Muadto kog Damasco. Bisan og wala ko kabalo unsay mahitabo. He's burning with passion on what to do next. He doesn't know, but he started to see things clearly during this time. A vague command. But does it really matter to Saul nga di ko kabalo unsay akong buhaton didto? I believe that what Saul is experiencing during this time kay usa ka klase nga pagbag-o nga gikan sa kinasuluran. There may be kanang mga confusion on what will happen next, but at this point he is set on following the voice of the Lord Jesus Christ. Nibiya si Saulo, ang iyang mga kauban nga mga soldiers, they have heard of the voice, pero wala nila nakita. Si Saulo nakakita og bright light, apan karon siya nabuta og na-encounter niya ang buhing Ginoong Jesus. Unsay gibuhat sa Dios ni Saulo? It was to dismantle every fiber of his belief system. Ang tanan klase nga pagtuo ni Saulo,
giusob, giguba, gicrush ni Ginoong Yesus to a point that he has this new perspective in life. First mission, adto ko sa Damasco, bahala na. Bahalag di ko makakita, muadto ko didto ug maghulat. In fact, pag-abot niya sa Damasco, gahulat siya og 3 ka adlaw, nagpuasa. Nangayo og kaalam sa Ginoo, nagpuasa. By the way, ugma magsugod ang atong prayer and fasting sa GCAF. This would be a good time to invite you all to begin the year right in seeking the Lord through prayer and fasting. Kita ta ugma, alas 6 diri sa simbahan, and together we will fast para sa atuang relasyon sa Ginoo. Isip church, isip individual. See you all tomorrow evening. And this is what Paul did or God did to Saul, to dismantle every fiber of his belief system. Though Saul have lost his vision, kita na niya karon ug unsa ang iyahang buhaton in this life-transforming encounter with the Lord Jesus Christ. Siguro karon ang sakto nga pangutana no nga nganong naamang kay desire nga mabag-o for the year 2026. What motivates you to really go through the kanang exercise no sa atong New Year's resolution? Unsa gyud ato ang motivation? Nganong gusto man ta og better health this year? Nganong gusto man ta to save better this year og katong top 6, or maybe you have another resolution? Siguro ang murag wala ko kakita og ako ang New Year's resolution sa 2026 kay mulingkod nako sa atubangan sa simbahan. May tag naapoy ng nana ba no? Para mapuno ang atong atubangan diri dapita o. But what motivates you to change? Is it something mao ni akong kulang sa akong kinabuhi, akong dungagan this year 2026? Ana ra ba? Kulangan ko sa physical exercise. I wanna add this thing kay okay naman ang ako ang kinabuhi. But maybe some of you do not realize yet nga kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi, no matter how hard we work on improving ourselves, wala gyud na siya'y kapuslanan in terms of our eternidad, sa atong eternidad. Bisan sa atong kinabuhi karon, nganuman nga gusto kang mudato, nganuman gusto ka mahimong healthy, kay kini. But then you'd go down the road of the reasons nga nganuman. What is your ultimate reason for changing? To be a better person. What is it? Kay it matters, especially as you look at your life, kay naamay ka utlanan ang atong kinabuhi. For Saul, sa iyang encounter with the Lord Jesus Christ, everything else fails. Maayo naman siyang tao in terms of the Judaism nga religion. Bright kaayo siya. Grabe ang iyang influence and power. He has so much zeal when it comes to his religion. Pagsunod sa balaod, matud pa niya, perfect. But when he encountered the Lord Jesus Christ, he saw his life nga way kapuslanan. He saw whatever relationship he had, nga wala ramang yun ni kapuslanan. The Lord destroyed every fiber of his belief system, nga nahimo siyang desperate of the salvation of the Lord Jesus Christ. What an encounter with Christ offers, mga igsoon, dili lang change here and there, to add something to what you think you already have. But Christ dismantles everything that we have so that we can completely be His. Nga siya nagayud ang tag-iya sa atong kinabuhi, ug matod pa sa awit kaganina, siya ang atoang paglaom, siya ang atong dalangpanan, siya ang tanan. Is Jesus everything to you?
if you have not come to a point nga bisag unsaon nimo glantaw sa palibot, wala man gyud ni sila'y eternal value, then you might not have probably experienced an encounter with the Lord Jesus Christ like this. What I encourage you is to pray that, Lord, this year, help me, tabangi ko, to have a real, genuine encounter with the Lord Jesus Christ. To a point nga makaingon ko, nga gakinahanglan ko og kaluwasan, manluluwas. Kay tanan nga na ako, walay pulos at tubangan sa grasya ug kaluoy ni Ginoong Hesukristo. Believe in the Lord Jesus Christ. He is our only hope. He is our only Savior. And this is what Saul experienced. And the next verse tells us nga, uy, karon magsugod ang grander plan na adi ay giluto nga plano ang Dios para sa kinabuhi ni Saulo. Having encountered Christ, Saul was blinded, overwhelmed, apan naa siya'y burning desire. Although wala siya kabaluon sa iyang buhaton sunod, naay plano ang Ginoo. Now enter the disciple Ananias. Gisugo sa Dios si Ananias, lakaw adto didto, kay naay usa ka tawo si Saulo nga gikan sa Tarsus. Dili siya Tarso nga tawo, kundi gikan siya sa Tarsus, nga siya karon nagampo ug nagpuasa. And I've seen him and I've given him a vision. Nga naay tawo nga musulod ug mupandong kaniya. Ang ngalan si Ananias, ikaw to. Ananias. Pagkadungog ni Ananias, ni ana siya nga, uy, kadungog man ko, kailan man ko ani niya, Lord? He is a genocidal maniac. Gilutos o gipamatay niya ang mga Kristohanon imong sumusunod. Basig, dili na ako nga Ananias, Lord. Apan niingon ang Ginoo kang Ananias, adto siya kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako sa pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga hentil dili Hudiyo ug sa mga hari ingon man sa katawhan sa Israel, ug ipakita ko kaniya ang tanan nga pagaantuson tungod sa atuang ngalan. Imagine that. A kind of person nga usa ka genocidal maniac, now unsa kaha ang mga changes nga mahitabo ani ni Saul that he would become a blessing to the nations. He would speak to kings ug adunay mahimo siyang panalangin sa mga kanasuran. This is not merely a New Year's resolution of having a good health. Kanang a New Year's resolution of spending more time with the family. This is a change that is unprecedented. Dili gyud nimo ma-imagine kung unsa gyud ni ang ginabuhat sa kasing-kasing sa Dios or sa Dios sa iyang kasing-kasing. Now, I want you to look at yourself. How many weeks will you give yourself before you give up on your gym membership? Pila ka kasimana nga mag-jogging ka? Pila ra ka taman? No. Or look at your neighbors. Pila ka na siya kasimana taman sa iyahang New Year's resolution? Unless our New Year's resolution is established in the Lord Jesus Christ, awa gyud nay assurance nga mulahutay. But when it is established in the Lord Jesus, look at this man. Usa ka murderer, a killer, and he will be a blessing to the nations. Ang mga tao nga iyang gipamatay, siya na karon ang magdala sa mensahe nila aron iwali didto sa mga nagkalain-lain nga mga kanasuran. Think of the change that will happen. You wanna see? When it comes to physical health, niingon si Paul, physical training, yes, it is of some value. Importante. 1 Timothy 4:8. Pero ingon siya, godliness
has value for all things. Wala gipasagdan ni Pablo ang iyang physical health. Pero kabalo siya nga gipasiugdahan kini sa iyang godly relationship with the Lord Jesus Christ. When it comes to mental health, unsa ingon ni Pablo, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present yourselves, your requests to God. I tell you, matud pa ni John F. Kennedy, kung mutaob, tanang barko, musakapod. Kung mutaob, tanang barko, musakapod. Financial health, 1 Timothy 6:18-19, command them, the rich, to do good, be rich in good deeds, to be generous and willing to share. Now, I've not mentioned pa sa 2 Corinthians nga generosity and how we handle money. For family, klaro kayo sa Ephesians chapter 5, how we ought to honor our mother and father, how we obey our mother and father. Ug sa 1 Timothy 5:8, ingon si Paul, anyone who does not provide for their relatives and especially for their own household has denied their faith and is worse than an unbeliever. The changes that Saul had to go through is not merely a change of name from Saul to Paul, but it is a dismantling of every aspect in his life tungod kay naa ang Dios sa iyahang kinabuhi. Ug human ni adto kang Ananias, mitindog si Saulo, apan pagbuka niya sa iyang mga mata, dili na siya makakita, busa giagak siya sa nabaliktad na, dili na nimo, dili na day. Apan miingon ang Ginoo kang Ananias, lakaw adto siya. We go forward. Wala na ko nabutang. But immediately, verse 17-19, there fell from his eyes something like scales. He regained his sight. He got up. He was baptized. And he took food. And he was strengthened. Makita nato mga igsoon nga ang encounter ni Saulo sa Dios is the change that matters nga nahitabo sa kinabuhi ni Saulo. And the only change that will matter in our lives. Ang pagkaplag nato sa nabanhaw nga Cristo magdala sa bugtong kausaban nga labing mahinungdanon sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. It is established two ways sa atong pagkakaplag sa Dios. Established diha sa atong pag-encounter kang Ginoong Hesus nga kita makakaplag sa iyang kaluwasan pinaagi sa pagtuo lamang kang Ginoong Hesus. And this is also a daily encounter through intimacy with the Lord Jesus Christ that we get to go through sa mga kausaban nga mahinungdanon sa atoang kinabuhi. Mga igsoon, I pray nga this year 2026 to some of us nga wala pagayod nakadawat sa milagro sa kaluwasan nga gihatag sa Dios pinaagi kang Ginoong Hesus. I pray nga atoa kanang makaplagan this year 2026. And for all of us nga nakakaplag na sa kaluwasan ni Ginoong Hesus, I also pray that every day will be an encounter of intimacy with the Lord Jesus Christ through the Holy Spirit. We need to prioritize God this year. If you want to truly experience the godly change in our lives, we need to prioritize God. Matud pa ni Oswald Chambers sa iyang book, your priorities must be God first, God second, and God third. Until your life is continually face to face with God. In other words, hantod sa kamatayon, our priorities should always be God, God, and God. Because all other priorities, minor priorities in life, musaka pod, mu-improve pod, when we prioritize God this year, 2026. Ang pagkakaplag sa pagnabanhaw nga Cristo, dili lang sa the moment of salvation, but in our daily walk in our lives, magdala sa bugtong kausaban nga labing mahinungdanon gayud. Magampo ta mga igsoon. Salamat Lord sa imuhang pagtudlo kanamo karong kabuntagon as we welcome the year 2026.
Kabalo ko Ginoo nga some of us here or wala magyoy nakahibalo sa tanan namo Lord nga unsay mahitabo sa year 2026. Apan kabalo mi Ginoo nga you will always be in control. You are our sovereign God. I pray Lord nga we will start the year having a right heart diha kanimo. Some of us are probably desiring to be better persons in the year 2026. Pero unless wala ka sa among kinabuhi, unless you are not the priority sa among kinabuhi, whatever change that we desire will ultimately fail. Apan kung ikaw o Dios ang tinuod gayud nga sentro sa among kinabuhi, ug ikaw ang amuang gina-prioritize matag adlaw sa among kinabuhi, then kabalo mi Ginoo nga eventually all our desires, all the change that we desire in our lives sa amuang family will eventually be shaped in our desire for spiritual growth. Tabangi mi Ginoo nga karong tuiga mas mahimo kaming mainampuon, that we will engage ourselves in fervent prayer. Tabangi mi o Dios nga karong tuiga mas mahimo kaming mulalom sa amuang pagbasa sa imuhang pulong as we continue to honor you and to honor your word. Tabangi kami Ginoo nga karong tuiga mas mahigugma kami sa imuhang simbahan, your church, your local church here sa GCAF. That we may not be perfect, O Lord, daghang mga butang that we need to improve, yet you have placed us here, and that is for a reason, O God. Tabangi me to really fall in love with you through this church. Tabangi pud mi Ginoo nga kanunay mahimong mulahutay sa nagkalain-lain nga mga pagsulay sa kinabuhi. To take care of our bodies well, to take care of our finances well this year, to have a better relationship with our families this year. Lord, kami Ginoo, kauban sa among mga kaanakan, nga this year, we will have a breakthrough when it comes to using our gadgets. Nga dili mi makontrolar sa among mga gadgets, O God, but we will use our gadgets to glorify you. But in all of that, Lord, we pray that we will pursue you this year as you have been pursuing us throughout the many years. Thank you, God. Though we were unfaithful, you've been faithful to us. We glorify you, God. We praise you. Salamat yun kay Ginoo. And we declare, Lord, that year 2026, that truly will be the year of the Lord as we continue to desire intimacy with you. Give you all praises, honor, in Jesus' name. Amen o amen. Atong palakpakan atong Ginoo, mga igsoon.